So day na nag-comment sa kuha day kung unsa daw ako ika-istorya sa issue ni maamLeah diri sa Iligancity ba. So before day ako na siya tubagon day no kay pangutana man na please lang. Magpagwapas sa siguro ko diri day no para dili na halata ba nga nang marites ay ta ay charot. Bitaw ay gimingaw day kog make-up ani day no mo nang mag-make-up ko karon. Anyway, sa inyo din pangutana na ako day no kung unsa ako ika-ingon ni maamLeah. Anyway day mo din na si maamLeah no ug wala po ko kakita siyang mga content. Ug wala po ko kabalo day kung unsa issue niya diri sa Iligancity. Pero kay marites man kay mo sa tanan den angin-anginon ko ninyo. Sige oy magmarites na lang tani please lang. So mo din comment ni Ma'am Honey. Amot pasabot ani ni Ma'am Honey day no day is unsay ako ka-istorya or unsay ako ika-comment sa issue ni maamLeah diri sa Iligancity. Mo na kay marites man pud kay mo nang sige magmarites ta ani. So before day ko mo comment ani day no is gitan-aw nako ang mga content ni maamLeah. Anyway day ang nasagap din ako nga balita no katong nagka-issue si maamLeah day diri sa Iligancity. So kato day nagpa-bring me siya sa mall. So kuha ko na sayop kung mao ba na. So ang nangapil day ato nga mga games is mga tarbahante ra po daw. So kung mao man gani na ang pasabot ni Ma'am Honey kung unsa ko ika-istorya na nga isyu. Ay Diyos mio day wa po ko kabalo unsa una ko ni pagtubag oy please lang. Bitaw ay kaming mga content creator din no is kabalo na jud mi day kung asa mi dapita mag-video ug unsaon na mo pagbuhat ng amo ang mga content. Ug kani sad nga issue ni maamLeah day siguro naapoy gamayng sayop si maamLeah ani. Kay lagi ang iya mga gipapil ani is mga tarbahante ba. Pero lagi ang nakita man gud nako sa mga content ni maamLeah more on nga manghatag siya or kana bang hilig kayo siya magpa-games. Anyway, about anang sikat-sikat nga giingon ni Ma'am Honey no. Adjust mio day di pud sikat ang piling gwapa diri sa Iligancity oy. Pero siguro katuhang wala pa na suspended akong 300k followers man gud is ubay-ubay pod ang akong followers diri sa Iligancity. Pero manggo dili na siya matawag og sikat. Masikat pa jud si maamLeah day uday kay kailabya mo niya please lang. Anyway, balik ta sa issue ni maamLeah no. Kung gibash man gali si maamLeah diri sa Iligancity karon, ay wala labot ang piling gwapa na day oy. Pero ang tanawa na lang sad ninyo day ang kaayo nga nabuhat ni maamLeah sa ubang tawo ba. Kay lagi daghan man po siya natabangan or daghan man po siya natagaan diri sa Iligancity. O kana pong mga bashing day no, is part na po na siya sa among trabaho. Mao nang dili na may matingala og nganong mabash mi oy. Kaya ako gali before day is 2 months day na bash ko please lang. Muna sa muang trabaho diri day no is normal na lang na siya sa mua. Kay diri man sa social media day no matira matibay man gud diri. Mo nang laban lang gapon ka maamLeah oy. Kay wala tay mahimo ana peace lang. Anyway, mo ra dito ko share sa inyo no og diri na day ko mag-end. I'm Emily and thank you for watching mo nang bye mo oy.